Tulog ka, no? Amoy pastilapan. Natulog mo no, gikugos lang. Gikugos lang gani, natulog na. Sige, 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 sige. Tumata lagi ka. Na, tulog-tulog sa pas buntag, tulog-tulog na. Na, nindot ana. Ano oras na siya? Eh? Takar mo na siya. Ako na ba rin ang kanya dito sa apat merkado? Uy, may, Na, ikaw, at sa bang, mag, may, nura, para tagabra. gabra. At ako muna lubi. Ah, may relo ni Malibang. Kani? Ahay! Kana? Ayaw na! Kara na! Relo man ka, relo man na ini. Ay, amira! Relo na? Di yun na siya kabalo mo, modala og mga kuan. Ibog, ibog, kawarin sa nina. Asa? Kawarin. Ay, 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 yo, yo, anayas ka sa nina. Oh, nahulog ko. Takar man na siya. Uy, ana man na agad pang yana mo ko na. Ana man na oh. Kuan na siya. Ito ba rin ako na niya sa merkado na? Siguro ko kuto niya. Mini-mini mo na siya. Ugawak lang ko para kung layo. So, doon ko na nasa nga. Anak eh, luag. Luag. Paugtan mo ko na siya kay para flat kasi mo dire anak kan mag-anak mo ko na siya dapat mag-anak man na god. Ka- gamit gamit ra gyud ninyo yung kabugo. Anak mo ko na takar mo na siya. Pero pero suba labaw labaw pang subanon. Anak, anak ko na sa. So dada sa kuan. Kaya niya. Ano ko niya, minitang. Ah, ito ihawon. Initan mo ning manok. Initan na kanok. Sa po ni porte pupong huguta. Ay, ragod renok. Hi. Dili ba? Ihawon ti karon. Agad ko. Na, ihawon ti karon. Ana. Isipon pa ta, pati sudan. Hindi po ka magtarong. Ihawon, di ka karon buwa ka. Gwapo kay kalantaon. Na, wala, gwapo kay lantaon, knock knock oh. Na, gwapo kay lantaon, knock knock oh. Gwapo kay lantaon, na knock knock na. Gwapo kay lantaon, knock knock. Hadlok ka sa imong naong knock. Nung mahadlok man ka ka sa imong nawong, nga namanok ra man ka. Umagay ko nahadlok nga tawo ra ko. Na katuwa pa na uso ang tawo. Pula ka-cute sa manok. Ka-cute sa manok. Ay, papiyong-piyong pa. Murag na, murag giangayan. Tulog ka, no? Amoy pastilapan. Natulog mo no, gikugos lang. Gikugos lang gani, natulog na. Sige, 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 sige. Tumata lagi ka. Na, tulog-tulog sa pas buntag, tulog-tulog na. Pag tulog-tulog no, kayo, oh. Nilotro ba kayo kagtapay? Piyong-piyong ra ba kadayon? Ay, sipon tane. Wakag sipon, no? Sipon bang ko eh. Nawa na, natulog na ang manok. Agutoy. Natulog na yun. Di mo na magserbe mo. Binuang mo na imo anak eh. Ang imo ba? Tulog-tulogan na dyan ko nimo. Sabi kay kugos, tulog na.